So guys, luto na atong utan. Ato na siyang haonon. Okay. Goodbye fish. So baybayo na to siya guys para maluto tayo. So baliho na to siya. Aray. Sakit pa siya sa mga mabayis. Ay. Sakit pa siya sa gugma ko mapasok kag kalayo mo. Ayaw dulag kalayo. So, ito na. Ay, napagod na. Go. Need to rest. Okay. Wait sa guys, sa akin napasok na ko. Usara ko na. Lahat. Video ko malita ako. Usara ko mag-video guys kung malita ako. Naakura ko sa kayo mag-ulaw ko yan no. I'm shyless. Second batch na ni. Kurang pa ko nila ako guys kay 5 kapulad. Okay na ako. So, later. Bye guys. Ada akang bicara. Tapi apa nak dek? So guys, napa may baligyan fish do guys. Sabi saya isda. Akan isda deh guys.
PM ra mo or ari ra mo sa balay sa mapalit. So luto na akong utan akong apple guys.